Welcome to my channel. So guys, yes, guys, padong make jog. At tingin, hey, olol, what's up? Mag-jogging me kayo dahil kapuyig na ito biyon din eh. Padong may ogro to guys. Hindi kami sa Comelec. Nagtungas may, dito may agi sa simbahan guys. So, hindi siya sa simbahan. Mukuyog pa siya. Tara, nabiyaan. Nabiyaan. Patay. Patay. Guys, maniwang na dyan may ani. Kaya nag-jogging na. Pero karon na po na kasi ugma wala na. Kasi ugma wala na. Kaya kapag ipamaulan. Guys, this is my outfit for the day. So guys, Chinsi guys. Oh, si Chinsi guys. Ay, si Lamin. Si Lamin, jogging ka siya. Jogging ka siya Lamin. Si Lamin, di man niya siya ma-front. Yun sa amin, pag-front. Di man niya siya ma-front. And mo na siyang mga ulos guys. Good. Tadongan mo. Tara, video pong usag na is vlogger po na siya. Please subscribe Chinsali. Chinsali guys, subscribe sa YouTube. So guys, so guys ha, update you later. Bye. Ano sa ako man may maabutan eh. Ano rin me? Dili ni jogging mo ah. Walking ra. Nami konbo. Konboy. Konbo. Hello? Ay, kayo fuck. So guys, nadiri ang mga podcast. Please subscribe guys. Hey kuya. Hello. Hi. So guys, on the way na mi sa Gruto. Pero layo pagyapon gamay. Pero gamay na lang gyud ko ang. Padong na gyud. Ila bibi, atod na mo siya. Hapit na jud. So, mag-jogs ako. Jogs ako guys. Gamay na kong nung. Kaya tungo naka-jog na ko. Nabawasan ng toxic in my body and my house. Guys. Sige ko lang guys. Sige ko lang guys. Ato, muna ka. Hi guys, muna ako mga. Hi guys! Don't forget to subscribe Meniel Vlog. Ako si Joke. Nana si Nel, Meniel na gyud. On you, I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend
daan sa poblasyon. Back of my troubles and I'm going along Alam, ninumili ito. Wala, patay. Cause this time, little darling, Nakay penalty diya, kaya niya. I'm home to stay. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Yeah, yeah. Every tempting, now I'm taking for granted. I never know that. And a word out of sight. So I'm gonna love. Asaron? Wala. Lolo din. Ano mo ako? Asama ka? Sa may TFT ba sa Loretos? Sila naman Love! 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 Sila may tigtarong dira. Ayos ka na tanay ka ng station ba? Guys, this is it. Padong na yun. Hapit na yan. Oh yeah! Oh yeah! Padong pa. Ako, magdiridig. Madagmo, magaboy. Pero diba, nag-jogging diri. Nindot siya dito rito. Lalo pa ka? Langga, bila yung motor. Bakit mo? Mawala ni Gideon. Mawala ni Gideon. Uy, Jinji, kato na yun pa, Jinji. Ano, potay. Lakaw ragali na. Oh. Kutasa, uy. Ano niya pa doon grotto? Very mostly ibang ang mga tao mag-jogging. Kaya ito nga zone siya. So makagawas ko kasi ng mga singot ang mga igot-igot. There siya, guys. Hey guys. Ikapoy na sila, guys. Ikapoy na sila tungas. Kay taas kayo. Kapoy na sila. Oh, nindot. Nalagi ko on. Uy, loin mo kitag noon. So, picturean ko niya na, guys. Wait. Sisip nire. Hi, sir. Hi, sir. Ay, nagpiyong ka. Basta. Uy, gubutan. Gubutol, oh. Wait, guys. Ako ipakita ninyo, guys. Hello. Hey, but... One billion rice. Eh, bumunta ka sa cellphone. Asa ko niyo? Basta, ano ka, guys? Wala, ba? Nindot na ginang daw. Get out. Okay. Nakaw ng mga dragon.
Ang langit. Kita ng langit. Apa siya dito? Layo po kayo guys. Kapoy. Tarang doto. Tadadang. Okay, ang grotto. And hindi siya, ano siya ang pantalan. Kita kayo diri ang daang lungsod lang ga. Ang global. Ikaw. Bisik sila ko. Bisik sila yun. Siya ka-text ang nepe mo. Gidaw na di ay. Gidaw na di ay. Binaw ka text gapon. Text sabi. Text ba text? Kapoy. Hello. So, muna ni siya. Dili gani kisulo kayo. So, muna ni siya karon guys. Later. So guys, muna ni siya karon ang sa grotto. Muna siyang pangpang. Lalong kayo. Kakuyaw sa mahulog ta diri. Uy. Balik-balik itong lawas. Kapituhon. Guys, gikapoy na sila. Mapag ini, wa pa mi katunga. Hala, ginuon ko kaloy. Ay, kaloy. Yes, gamit kayong blue shoes. Yes. Yes. Picture. Langga. Picture sa maybe. Maglingkod na lang kasi tayo. Wam to gi-play nimo? Ha? Wa to nimo gi-play. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hula hula hoop, hula hula hoop, oh. So guys, mon siya ang What's up mga toko, mga bananat? what's up mga ninong, mga ninang, mga impacto, mga impacta. What's up mga gikigwa? What's up? Woo! What's up mga kagiran? Yahoo! What's up? Ina dito sa kita sa Hoy, aswata niya Jinsi. Ay, tabi. Tabi. Sorry, tabi. Hi, Day. Tabi. So, guys, this is the end of our video. Ano na siya yung ending sa mong video, guys. Don't forget to subscribe, like, share, and comment below. O ganahan mo sa mo ang video, comment lang mo. If napamoy ganahan, ipabuhat na mo, comment below, guys. And like, or di na mo ganahan, dislike, subscribe, bye! Mwah! Hala, napa lagi! Hala! Oy! Guys, please subscribe. Menial Vlog. God bless us always.